Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Inaot na nata sa mayong panglawas o kapiskay. Pasensya kayo nga na adugay-dugay kong upload na ning drama ha. Bayno, dito maglangan. Ang suwatan ko karon pinadaki ni sa usa ka lalaki ang magpatago lang sa pangalan nga Tuting. Ang atong sender si Tuting. Kaya ako buli mga bahay ni sa anak sa akong kapuyo ron nga batungon na lagi taon. Pero ang ng problema ako aning anak no, sa akong kapuyo ron, inanayaw na ako pagsugod ha, samtang nagkanta-kanta ko. Mao na makanin tunuhan ako no, asa ka? Kane, mao na ni. Larga. Murag taas-taas da. Mas muna ko ba kani. Murag kaya na nina ko. Larga. Kani. Pagkatamis nining akong itsay, nindot ka ayo mo kiay. Iyang sangput daw pinalabay, mao kini gustong tatay. Pagka nindot nining akong itsay, di ko katanaw og laing inday, magpatuyang lang og pangabubo, pangusion gayud ako. Pagkasakit ay itsay, nganong gipislit mo kining akong lisay, maluoy kaya itsay, ang paak mo murag lang bay. Dinaog-daog ko sa kanunay, gusto ko na unta nga mamatay, ibilin ko na lang kining lantay, nga handumanan ni itsay. Dila ko to kapo ni kay bali. Pagkasakit ay itsay, nganong gipislit mo kining akong lisay, maluoy kaya itsay, ang paak mo murag lang bay. Dinaog-daog ko sa kanunay, gusto ko na unta nga mamatay. Kita di anak ko to. Oy, naramdi kaniya pre. Pre. Believe Ganito na kaniya. Mina lang ni believe gina ko ni pre. Tanan ko believe. Usanay na bilin. Ay na lang pre, bago na kay katong hurot, murag karaan na kay to. Katong hurot gyud akong believe mo. Ang akong believe hurot ana. Pre. Bitaw pre ka nang kung nauso pa ang plaka no pre ba. Murag ikaw gyud tingali ang kuan pre, kinadaghanan og plaka pre. Bida. Plaka ng dang bisikleta. Kanang bisikleta nga gitayan mao na plaka mo. Plakas bisikleta. Naidaghan way problema na. Punbot sa itoy. Ano sa ibubot sa itoy? Bungot sa itoy. Bungot din pre. Ano sa kailan? Oy. Tabangi ko gabi. Daghan kini akong daddy re. Pre. Tabangi ko oy. Was sweet ni mo si Maribel ma. Nabot man di Dire na dire sige pre. Dito sa ilang probinsya. Mo ba? Sugata dito pre, sugata. Amo. Sugat pre. Daghan kay dada, sugato na ko. Ay, salamat. Uy, naamo ko deka pre. Mani, gisurol na ako akong kumparing gwapo. Hala, asa ko dapita ang makita ang kagwapo ani niya pre. Bida sa di mo. May bago pag abot bumbam na yun. Kung imo pangitaon ning naungas mga gwapo pre, di gid mo siya makitaan. Bida. Bida sa istorya. Oo, di mo siya makitaan ning naungas mga gwapo pre, oy. Tepa. Bida. Makitaan lagi ni nimong naunga dito sa pondoks mga pinakagwapo. Kuyawan ka pre? Kuyawan kay ko, oy. Bida, abi na kong imo na kong gilaglag da. Kuyawan ka pre? Kuyawan lagi. Yawa na siya. Kay maorag yung taon ni pinakagwapo alang nako pre. Kining akong langga pre. Salamat ka, salamat. Abi na kong may gumanak ko akong asawa taon kay muramag iyag yung kong ilaglag ba. Pero sayop de ko. Unya? Dong, nakaisulti ni mo ba? Ang unsa ba day? Ay, kining nasugot ka do nga, anilang unang akong anak, katus mitoy ba? Katong anak ni mong laki? Oo dong,
usa ra baya akong anak. Oo, bitaw. Kay nangita pa man ta, naghuwat pa man tag makaanak ta. Ikaw, ang ahom sa balibaran, taging imo ng anak. La salamat kay nimo gang ha, gwapo gid nimo. Agoy. Ay, sorry. Hala, buangan na daot imong naong ga. Daan na ng daot. Daan na na. Awa, daan na gid ay ning daot no. Daan na gid ay. Pero ga salamat kaayo ga. I love you ga. I love you, I Chula. love you. Pamligi yung anak, ga? Nanaman kuno sila sa terminal, mapay pag-abot silang gisakyan sa terminal. Mao ba? Diyan na to sugatos terminal? Ay, ayaw na lang ga, uy. Magtaksi raman kuno sila. Sige, mao ba? Ayun lang, pangandam lang daan din yung bakaon nila, kay siguro yun kung gipagutom yun to sila yung nag-abot. Yun, kinsa ka ba si mo anak? Ambot kinsa. Oh, Masig ba? ang akong igsuon. Di ay. Magandam lang tang pang snacks nila ha, ga ha. Di pa man sa runting kaunting snacks pa man ron. Sige, nala, ikay bahala di ha. Bunsay mo ipasnak nila. Mag-order na lang kung empanada gang ha. Mas lami pa. O di Ah, ba katungkuan mitrol? Sige, mas bahay ng metro, lami pa na. Ang kanan lang ga, ubay-ubay yan nga. O ga. Ga, nana sila ga. Nana sila? Dali, sugato na to. Ayaw na lang. Ayaw og sugata. Kay moari raman gihapon na sila. Magbalik-balik lang ta. Huwaton lang nato sila nga musod dinhi. Sige, ikaw gud ka. Hello. Ma, musta ma? Uy, kagwapo na sa akong anak. Ay, ga, mao ni si Mitoy. Katong anak na kong ulitaw pa. Kumusta itoy? Mitoy! Mitoy de. Usa toy. May jante sa tito na. Okay lang, tito. Daw day, ma. Tito, sawa na ko. Minyo dire ka dumitoy. Tito, basin next week sunod tuig magpakasal na mi. Sabi niya, sunod tuig. Asa magid anay tinuod? Nakuha ko na mitoy. Samtang. Pero mas maayo noon next week sunod tuig mo. Mao. Mao ba? Di maayo dong. Ay, next week sunod tuig. Pero, may pa mo, kaya na mo'y plano. Na may plano nga magbinyo sunod tuig next week. Kami kanus, basig sa sunod century pa. Okay, paabot lang. Kung maabot lagi na. Diba, may tao nagtigong pa ta? Ada, ambot lang sa nimo ay. Pasnak ka sila, pasnak ka! Oy, Today. Nak, dali mo nga rin, nak. Ano sa kusina? Ano yung sala? Dadaan din rin sala ang snack ko. Snack ng bitaw na. Dali! Sige nak. Andamon sa nako inyong snacks ha. Ito anagang. Mautan na ko ang sa usa ka bakanting kwarto silang duha. Salamat ga ha. Ay, kuan, mangumpra di ay kuron ha, para di ta mahutdan sa atong konsumo, kay murag gamay na lang raba. Yan na raba tay bisita. Way problema. Ikaw bahala. Basta ito mong lakaw. Nalipay kay kung akong nakita sa kong asawa, gipakita ni hospitality siyang anak taon. Ugwan na ako giglain pa kay anak lagi taon sa kong asawa. Unya, samtang nagdagan ang mga adlaw. Kini, ma, alakaw sa mi asawa, ma. May palito lang mi kadiyot, ma, sa mall. Sige nak. Nga na may kwarta diha. Di ako may gamay, ma. Nahala sige. Pag amping mo ha, basig mga saag mo. Di lagi, ma. Sige, aray sa mi. Hani, tara. Aga. Asa ka to sila nga mall. Basig ato to sila sa Happy Mart ba? Basin. Yung asawa, tingog-tingog, no? Asa ka to sila? Ambot lang. May paliton, lagi sila small, lagi. Kano sa sila muli, love? Ha? Nga naman, imo papauli na? Ay, wow, eh. Nangutana mo sa kanus sila mamauli. Nga naman, gipul anak ka o gidak anakas gasto nga niya sila? Kuan ba, kining mailang kalain, ha? Kaya mura mo gud og gumba mong budgeting na to, ani. Unsa? Unya? Mao na itong problema ron. Kaysa una, kita raman doon din disbay. Gamay ta gastos tong kaon. Mao nang tuyang ta gusto na to kung unsay atong kanon, pero karon lisod naman ta. Nga naman, sa may nakalisod? Pagsulti, uy. Og di nagkaganahan nga ni adinhi ang akong anak, mamauli na lang mi. Say mi. Masige pul anak kas pagbuhi na mo ba? Kuan, unsang taon ko na. Kadungog kang nagyaw-yaw ko. Di ba, Natural nga wa. Kay og magyaw-yaw man ka, nga naa ko lain sa kaayo. Natural gyud.
Nga wa gid may madunggan. Pero sultihan ta ka ha, nakasabot kay kututing oy. Nagmuo lang kasi imong gasto. Bida sa nang istorya ha eh. Walagi. Bida ang samtang taka nagsulti Di ka makalimod nako ga. Mabasa ko kay imong reaction tungod anang imong naong. Bira good pi. Sultihan ko tinuod. Sa tinura eh. Unsa mag imong gustong mahitabo? Unsa man ha? Saan po tanahan mo Bilma eh. Ay di na ta magliko-liko oy, straight to the point ta. Lagi. Straight to the point. lagi. Nahibong ko nga may alma na ka. Ngano man? Wala ka malipay sa gastuhan dinis bay ha? Sumunto ka. Tinuod na. Wala ko gusto. Pero nagpagulbol ko. Gusto na kong mahibaw ka. E mo inguno niya ka. Ano ako ni mo badunga. Unsa lagi sulti gani ko sulti na gani. Karon ba nga naaron din sila sa ato. Duha pa yun kabuok. Kanang kano na to baon niya. Kining ako, dako kay tagtubo. Ha? Dako kay tubo akong gastuhan. Kay sa una, kita raman taon. Kaya 5 kilo bugas, murag, maabot ba nagduhak si ba na taon para natong duha. Pero karon matay, 1 ka kilo, tunga raman sa adlaw. Nya nga itong bayaran ng kuryente, bisaka na po. Nya hangtod sa mudubli, hastang bayaran na natos tubig. Gubag yung budget na to, di ba? So gusto nimo, ang gusto nimong mahitabo papaulion na lang nako ang akong anak sa probinsya. O ang konsulti anak Sus, ay taon. nalang tatuting uy. Kuwang nalagang may imo ng hinginlan. Unsang taon ka gawin, bida, taka. Klaro na kaayo ting ay nalagrasunting. Dili, oy, gusto na ako nga silang palayason din, dili na mao. Kani adto ta to, pero karon wa taon, oy. Bisag di pa kamo ang konsinuod nimong gibati ron tuting nahibaw nako. Gihasulan ka nga ni adining akong anak. Okay ra. Ugma, papaulion ako sila. Paita biyan. Pait, hilom dia ay. Di ko ka makalimod nako ting. Bisag dako nagkaon akong anak. Pero mas dako nagkaon sa nang iyang uyab. Oh, ha? Huwag ka kabantay ha. Ngang hungit ang iyang asawa-asawa. Ikatulo na. Probida. Sa akong anak, kausapa. Oo niya. Sakto din na. Unsa may iyang tubag. Nga, bitaw akong giingnan akong anak, nga buwagin ng bayhana, kay mapusoy kagyut. Anya? Si sulti niya. Siyempre, maingon nga, di pa kuno siya mapusoy. Tinuod yun na. Unsaon nga. Saon pagpusoy ni nga. Wa man siya gasto din eh. Ako yung gasto rin tanan. Mao ba? Sa ato pa di ay, nang winta day kas imong nagasto? Kung saan winta pataka mo nagkagang oy. Wow! Ha, saba nagpataka ting oy. Ikaw mismo mo ay nagsulti anak ron. Wala lagi ko mong minta Kung taon. wa ka mang winta, nga lang mihisgot man ka anak be. O nga naman be. Natural kayo. Utan na magigitubag, tika. Ay na lang ting. Klaro na kaayo ting. Ayaw ka bala ka ting. Mamahawa mi dinis imong panimay. Bida sa dana, Bilba. Naglibog ko sa nanguna sa kong asawa, kay ako yung pa'y na problema tungod sa iyang anak nga ako gitagaag saktong pagtagad o ingon man, pag-atiman, ako naman no isadaan. Ako naman yung purbida, ako sa tanan, ako lang yung giutong iyang mga sultihan. Unya, Bida dito. oy, toy, kita ko ba ni mo? May gibibos. Toy, kinsan na toy? Migo na ko ni Tits. Niyang niyo mo din siya nga nilang una siyang tug sa bahay tito ba kay nag-aaway mo ko sila sa iyang ama-ama ba. Niya, alikay lang siya kay pasi kung sa may tabo ko nila sila. Hindi Birds! Ali, Birds! Tits, napay sudan, Tits. Pamikaw, undaw mo na eh. Sudan? Tumaw. Oy, napamatingali. Pakas eh. Sige lang ako, tito. Magluto lang ko. Naman kay may maluto dia. Kasi ganon ni mong migo? Kwan, si... Jubord. Oh. Di ka kumatan, Jurbord? Na pa yung sudan dito, kakaon dito. Salamat. Pakas eh. Abi ni mga Birds. Ako na siyang stepfather. Butan kayo ni. Ano ito kusina na? Dito, ano naman ito kusina? Magluto may. Sige! Tumatok ka yung mga taha mo. Ngiga yung mga taha. Lalimot ko na, unsa ni sila. Yung asawa, milakaw. Wa gani mananghid. Wa manghugas. Kanaan gani ha. Purbida. Ako pa hugas. Kiduta biyan yung pagkabutanga eh. Mayo ka ni? Ga, kinsa na natug sa sala? Wa ko kaila lagi anak. Kauban ko naman ito eh. Yung anak. Ha? Oh. Dag barkada din mong anak.
Adiri, parang video-video pa. Tanaw-tanaw pa ng mga TikTok diha. Porbida. Pag umagkaon, gihay laglupat siyang asawa. Pag umagkaon, sibat. Bida, lubaanay panlakaw. Wag gali mahuga silang kanan. Wala ni mo ingna nga panghugas. Dako naman na sila. Imong anak, dako na. Di na sila mistil taon ingnon nga manghuga sa inyong kanan, di ba? Nya. Oh, maunag yun na sila. Matapulan kayo. Mga respeto. Ambot. So, tawagan na nila. Time pasa ha, time pasa. Murag nalimot man tingali kating nga ako ng anak ang imong giingon anak. Anak pitaw na nimo. Kung gusto ka, nga wa ko'y kasultian ng imong anak nga di maayo, imo unta na silang pasidanaan ba? Tudlo ang unsay buhaton din eh. Bisita man ka na sila din eh. Adi ay ba? Sa ato pa, wa gyud ay kay planong mo papuyos akong anak. Laing gyud ang tao ang pagtan-aw nimo sa akong anak no. Ga. O sige, okay. Mubiya mi dinhi karon dayon. Abi na kog musabot ka para sa akong anak. Plastic man kay kastanan. Plastic? Ako plastic? Sultihan ni ka? Taas kaya ako pagsabot taon ng pagpaubos para hindi kami ubos na ko. Pero sa ilang gibuhat din sa kumpanya bay, sila mo'y nagbusag maayo sa akong kaayon ganito nila. Sila gihapon ang imong labanan, noon sa ka. O karon, hadlo ko kung mubiya ka din eh. Mulayas ka? Kaupat si mong anak? Sige, layas mo karon na yun. What? Sa imong mata, panglayas mo. Ga sa imong mata. Bida, wala ko makinahanglan niyo. Pamahawa mo din eh karon na yun, Bilba. Ga, joke naman to. Joke sa imong mata, ha? Panibat mo! Ako na silang ipalayas, pero pabaga, magyapos naon. Karon kung saan ako panghingilin na nila nga kanang way mahiubos ba, way masuko. Mo ay ako gusto. Karon naalagyapon sila. Katinuod lang no, nawa akong gugmataw na ni akong kapuyo. Maluoy ko kung ako silang papawaon sa akong bay. Saan paliw tabagi ko ninyo bi, babida? Natin babasa diya bab. Saan man na ako? Ate pres, kung ikaw bisultiyon, tuting. Hello, Ate Pres! Ay, hello, Dulyat. May adlaw. May butang. Sa tanan. Sa tanan. Ate Bam, good morning. Ayan, Don Christian niya. Niabot si Aldo. Ate Jinjen! Yes, Jen. Naapa ko Kuya Alana! Naapa ko Don Pepe Tablet. Asag Energy. Happy Perme. Nagawa sa Don Pepe. Na ay OBM Special Tasty Fish Cracker o Bolitos Macaroni Crunch. Palitan mo kay Lami. Lami kay na Don Pepe Tablia, unya Paulitos Macaroni Crunch, unya Tasty Fish Cracker. Unya, yan OBM special, gumon sa itong mga bata. Inigdayon na ito padung sa eskwelahan, sa gasa ta, agatong paliton, kadang dunay vitamin nga kindi. Mauna ang OBM special. Ngayon mo sa Food Trade Incorporated. Thank you kayo. O sa tanan po nato mga kaigsuunan, salamat po kayo. Ang tanang mga staff sa Fighter One, sa Uy Masoy, sila si Ma'am Libit, o ingon Ma'am si Ma'am Cha. Chay, kumusta mo diha? Na Dungluin at ni Bambam o ni Ma'am Noni o ingon man si Sir Jojo. Good morning nyo diha sa opisina sa Fighter White. O sa tanan po na ito makaigsunan na ito sa mga tao ni Kuya Nick Pepito nga nanginom na sa ato ang pinaka-the best nga ato ang imnon ang Said Panyawan Coffee Mix. Maunay the best kaya dato imnon mga dagkuhan nindot kaya na imnon sa ato ang pagtrabaho pa doon sa eskwelahan mga college na inuntag Said Panyawan Coffee Mix. Labi na yun yung mga trabahador kay maunay kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kang Kimang Kasmer araw nga maugya po gigamit sa opisina ni Vice Mayor ang kaping matapang kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Lister daan ko siya, lister daan ni ko siya Francis Paris Dave. Pares, Dave Dave Tumulak, og ni Hari Iran og ni Doc Boy. Boy Labella, Labella. Doc Boy Labella sa North 3. Dort, O ang imong yun suod nga man, higala.
Barangay Kapitan Nobi Abelia Cabatino, Cabatino. sa Barangay Fatima Dolho. Good morning ninyong tanan diha. Dong Albert Pumpat. Oo, Albert Bompat ni Ma'am Joyce. Ma'am Joyce, Oo. sa tanan. Father Tami Ugpo diha sa Inabanga. Og ingon man Father Josue. Father Joshua, Father Dundon Barok, Father Ray Umalin, Father Adagan kayo, Father Randy Satura, o Andy Satura, o Father Randy Figurasyon, Father John Parajang diha sa Punta. Good morning mo diha, og si Father Ray Umabalin. Thank you kay ninyo sa tanang mga pare nga nagampo pod sa katauhan. Salamat kay ninyong tanan. Okay? Ate Pres! Okay, o gago sa ang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nagmintin karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, kolesterol, katutaas ug sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag una ka mokaon sa imong pamahaw. Inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ini paniudto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Imong imnon una ka mokaon sa imong paniudto. Mao gyapon, inig panihapon nimo sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa gana ng usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema gyud kaayo bahin aning kidney ug UTI, ayaw na mo kakuol, di na mo angay mabalaka or mahadlok tungod kay doon na makatambal. Doon na makaayo, makapaalibyo anang atong kibati. Bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan na ito mga kaisunan nga migamit sa tuwang Sedlin Mituel, thank you yung kayo yung tanan kamo na sayod kung unsa og nganong gihimon yung number 1 ang ato ang Sedlin Mituel sa market. Kana tungod kada sayon kamo kung unsa ka epektibo nga ato ang Sedlin Mituel nga tinuod nga muwagtang sa atong panuot, pamaol para kit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan ug ilikay pagyuta sa dinggi, sa ato ang Sedlin Mituel nga anha rama palit sa butika. Pero wa mo layo mo butika, adto na lang mo sa ato ang Facebook. Pwede ra mo order dito. I-type lang na ninyo, pagitaon nyo ang page sa Sed Marketing, i-type ang Panyawan Herbals, nga inyo na lang makita din ha ang mga produkto ng mga genuine sa Panyawan Sed Marketing products. Ug ang Panyawan Herbals nga Sed Marketing mapalit na sa na ninyo sa Shopee. Pwede na mo order sa Shopee ana sa tanan natong mga kaigsunan nga layo sa butika, anha na lang mo sa Shopee. Palit sa to ang Sedlin Mituel nga anharta nato mapalit sa butika. Bam! Good morning! Ilibay din hapit sa Lutupan, no? Mount Carmel Powers, Lutupan. Salamat ka sa mga member diha sa The Crusaders of the Holy Face of Jesus. Neneng Montegrande, Carlita Nemenso, Celine Enciso, Sita Wasawas, Iking Esparagusa, Felipe Nengay, and Felipe Alfanta. Samtang diri usap sa kitawag nila, Reflex Cardinal, diri dapit sa may Santo Rosario Powers, Denver Gonzales, Rhea Flores, Merna Herrera, Tessie Caindoy, Mary Fine, og sa ilahang trainer, Anito Boy Caniedo. Salamat kaayo ha! Sa dili pa kamo maato sa inyong mga services o sa inyong mga duties antong Celebrity Project Viorism. Ang ato ang sabon nga doon na kini mga sangkap, mga glutathione o papaya extract, ingon man natural moisturizer para dili magdry ang inyong skin. Kung pabilin ka mong batanon, younger looking cutis artista Cutis Porcelana. Salamat kaayo og ingon man magpabilin usab kamo doon na kami blackheads or whiteheads ang atuang Celebrity Project Beauty Shop atuang gamiton aduna kini sangkap nga tabang kaniyo kung doon na kamo mga skin problem unya tanawan niya doon na kani Tatak Seed Marketing. Thank you.
O niya, sa tanan po na itong mga kaigsunan, labi na yun sa akong amigo, si Arnold G. Gahira, San Francisco Minsulan, Camotes. Salamat kay ninyo sa inyong pagpamati, ha? Salamat kayo. Og, kadtong mga kaigsunan to, nga wa masayod nga nganong masakita og daghan kay balatian, tungod na sa tuksin nga musud sa atong kalawasan. Kay bisag asa ta musuroy, mulakaw, mukaon, mainom ta ng mga tubig, drinks, unsa para diya. Labi na yun ng mga ilimnon nga makahubog. Ang tuksin, mapundog yun na sa atong kalawasan. Muna yung mudaot sa ato ang blood cells. Ang atong blood cells, importante makay ni kay maunitig hatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot, ani, mo sticky or malapot ang atong dugo, mao nang daghan at balatian nga bation sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pa natong balatian. Labi na yun sa atong liver, daghan yun tag bation, kidney problem, o ingon man kada yung constipated ka, grabe yun kina. Sa mga 50 above, maunay ato ang bation yun kanang constipated da. Tungod na sa toxin, nga naso di pundo sa atong kalawasan, mo nang ato gina-flush out. Ang toxin, pinaagi sa pag-inom na to G-Detox Plus Herbal Capsule. Maunay, pinaka-the best, pinaka-kusog nga mutangtang sa toxin nga naa sa sud. Usa ka kapsula, usa ka adlaw, maorya imno na to, morar maintenance na to. Usa ka oras sa di pa ka mukaon. Pero doon na kay balatian, katulog yung kay nung buntag unto hapon, usa nga duha kapsula, usa ka oras sa di pa ka mukaon niya, imnan gyud na to, 8 nga to sa 12, kabasong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan, nga mga hinungdan sa imong balatian, karon ligon gyud kanunay atong vital organs. Inom gyud tam, matag adlaw, og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 kining butang sa tuksin sa ato ang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Atong sender Ate Pres, tuting. Ha? Tuting. Tuting. Naminyo mo gunis tuting unay anak da Ate Pres. Karon niyang anak, ni abot sa ilaha, puyom ni tuting o si Belma, iyang asawa. Nagpuyo sila, niabot yung anak nga ulitaw, gada pag yun og pangasauno na Ate Pres, dinha na puyo sila ha. Karon mga nagdangtag mga pila ka adlaw, gada na sa barkada, ana pamunog, magtuog sala, dinha pagyud puyo sa ilaha sa tagiyang barkada, anha mangaon, di gali ka mao manghugas, di ka mao magluto, di ka makuan, sila ra pirmi, mao nang likramo taos tuting Ati Pres. Pero unsa man nga duyo man nga asawa Ati Pres, biyaan binoon siya, nilayasan siya. Oh, para nako aplayasan na dong think. Dili biya lalim mga daghang tipon. I don't know, iyang gipalas ba? Ako na ning gipalayas pero nagpabaga gihapos naong. Karon nagsaon man ako paghingilin ani nila nga gusto man unta kong dasuko na ko ani nila, naiubos ang kay ko. Karon naa gihapon sila sabagkat tinuod lang nawa ang iyang gugma siyang kapuyo Ate Pres. Tampa kanang nasa ila, unsa man sa iyang kapuyo? Anak. Ay, may Anyak na nagdagbarkada. Halano, unya ka lang ba ilang kipuyan? Sakang tuting nga. Tuting na. Sa mananan niya do, baga magnaong. No, lagi baga lagi kuno kay naong. Di, ibakasyon sa kuno, tuting. Oh, bakasyon siya? Ayaw pagbilin o kanang konsumo. Bi, bakasyon kuno, pila ka adlaw, nga to probinsya. Tanaw na to. Kung nga kay probinsya dong, bakasyon dong, nga kay kwarta sakto, larga to Japan. Puyo ditong tulok. Layo pagkain Japan. Julia to niya mahal bang pliti. Probinsya lang. Probinsya lang. Ang probinsya. Ato ka sa isla. Bakasyon ka sa diyo. Nalusuan Island Ate Pres, nindot ito. Ha? Nalusuan Island ka nindot ya sa Ulanggo tanan. Mo ba? Lana. Sa ka nindot sa nalusuan. Nindot kidagat kay mo bay. Maglakaw-lakaw na please dagat. Nagato ka na bab nalusuan island. Sige sila adto. Sa Atbang ra ka nang gipatawag og Bird Sanctuary sa Santa Rosa man. Sa Atbang Wala pa pero nandito tulo dia kay mga ligo dia kay mag-naked kuno ta. Ato nya tabang. Oh, mag-naked ta. Ang kanang nalusuan nindot ta diha. Naay na mga kuan Ate Pres nga mga isla nga mga nindot. Naay nalusuan island. Na ay Virgin Island. Ano sa Virgin Island? Og nasa nga sa langgam ka ng Nightingale Island. Uy. Nindot kayo. Naa? Naay Nightingale? Murag ako dali nakuha ko Bayot Island. Kasamok pa ninyo. Ato da mag island hopping ta dito. Nightingale, nalusuan. Ano to?
Kuan, Virgin Island. Virgin Island. Nindot ta diya, mga kaigsunan, suluyan na ninyo. Ang nakuha rin yung istorya na, wapa to matay Steven, may uting ato Mount Opa. Bayot! Ang sa nila yun, Japan or Alaska? Layo, Alaska. Ay, Ma'am, ang mambaling Japan. ra, Alaska, mambaling. Radio, oy. Doon na ba mo? Mag-undang ta, eh. Unsa tingin mo ni Alan? Unsa tingin niya nga, agi mo natin Priscilla, nga mabukasyon siya niya at bilig kuso mo. Sakto na ka ti Pres, bakasyon, di ba bakasyon bilig ta. ko Tanaw na to, kung makahimo ba siya la, ugwa ka. Oh, bitaw, tinuod na. Apan kung madasi ang galamhan, na ako'y basahon dire. Sige. Mateo 5, verse 7 to 9. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang maningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga yang mga anak. Unsa man pagdait nga oy timo ko nimong mutahod nimo. Oo na. Kini akong gipamasa mga giyak kini ko madas imong galamahan. Mga batagnaw ang nitipon. Pero og di madas imong galamahan engnon ta ka ng sakto to lang gulyat nga padaplin lang usa kay ang atong Ginoo nasuko man ganitong Ginoo katong gipanabay niya mga lamisa sa templo. Kay nag-abusar kana na ang sakto siguro usa ang hikling sa kadiyot. Hikling yung ka. Sa mga usa ka semana to duha. Duha, oo. Igo na na. Nga ayaw atagi og konsumo, ayaw pagbilin. Para, siya rin mo manlayas. Inig uli ati Presya. Balik Gusta na ba? naman ko din eh. Oo niya mo, balik na Kung sa ba? inyong gibati. Ang ako lang ulit abuti lang giprinda ang bahay. Mausad, wala kayo kumayandong pastilan. Dili man kayo ka makonsensya na kasinganan niya, Cinderella. Si Tuting. Tuting. Dili man kayo ka makonsensya da tuting. Kaya total live-in raman mo, dili man mo kinasal. So wala, dili ka ikadakong obligasyon. Dili. Ana ay unsa tugulyat ang niipon og puyo ang gikapuy ang iyang gika-live-in ang babae nagdag-anak, nagdag-barkada, nagdapag jud pangasawunon. Bakasyon sa duha ka semana. Karon. Mubalik sa katong semana. Pagdaglaki, nandito ko na babae laki na ako. Salamat mo na din tuluman nun. Kuna ko ang puzzle. Salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagpaminaw ning dramaha kung ako ang pasultihon nga ang sender si Toting. Daghang kayong salamat to mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.